So yo, what's up mga kabraks, no? Day number 27 na tayo sa no social media in just 30 days. So 27 days na tayo dito, guys. Dali na tanom na diri braks. Namo na siya. Bali 13 ni kabuok, no. Dool ni sa payag. So aron payag ganto. Nasa babaw. So gihuli pa na diri braks, no. Nagatong mga mga hilang-hilang man. Daghan man nga matay, so naghulip ta diri ay mga tanom na to diri. Pasaka ni ja braks. Manay naitabo sa imong one braks, imong area, ha? So diri na ipanghulip kay daghan man nga matay. Naigagmay nga sa napuy dagko nga ihulip. So na. Nangamingaw man braks kay man daghan man nga matay gipang alkoy mag-uban. Gipang alkoy braks oh. Ha? Daot muna yung panghulipan, ano? Panghulip na ho, na igagmay, na idagko. Nakani, samaan igagmay. Ito, tapos do. So dikit-dikit na ni braks doon sa pajag. Daghan man nga matay. Gagmay po ni siya. Tapos nga to. So pasaka ano. Muna naman sa braks. Hilang naman kayo kay kaniyo nagkasakit na pod braks oh. Gialkoy na pod. Ha? Nasunog ang dahon ni diyan. Tas babaw na matay na pod na. Muna ang gihulipan, tapad kay kaniyo matay man eh. So diay ang gihulip. Tabad-tapad rin sila na. So by this duol mga 3 ni kabuk braks. Dagmay ko ni halo ni diyan no. Nagkagmay. Dagmay na oh. Tapod. Sakit na pod braks oh. Wala man napig tuksi ni kay langanin man. Namatay. Namatay man. Hulipan tog duol. Napig isa oh. Ni braks namatay man. Dagdag saha namatay gyapon oh. So nang gihulip sa kabuok. Baw, di ba na mamatay? Mas doon po. So di po dire no. Pasaka ni sa braks. Ang uban tos Tagaytay nagitanong. Gamay. Dako. So timingan po dagatong mga lanot braks. Naugan ano. Napuhon ra sa ang koridor, so nangahipos na ay haya no. Wala yung mga sud ang hayan kay mga uga naman ang mga lanot. So da sud ang mga lanot braks. Bultuhon nirang taud-taud. Madri ating pakita. Mingaw na diri sa ko ano. Sampayanan wa na naibili no. Kaya nga uga naman. Nagsugod na yung miglugi braks. Ako na yung ko na. Lugi. Ang uban sa kununon pa rin uban na kana. Dahan pag sa kununon. Diyan na po yung imong sira na. Nagyado na po din. Para wanay kawatan makasud. Sorry oh. Naikuan. Aron ti sirado man ito nang. Ang mga lanot ng bultuhonon diyan. Daghan. Parang nas koridor mapuhuno.